Mga Bitokon, welcome sa another edition sa atong Bitok-Bitok podcast. Outside mi karon in fairness. New venue na ni. Kompleto. Yes. Nana si Juan nga gikag Bohol. So ang atong pending question ngano na kay glutatayon sa imong lamisa. Oy, naminaw ko ito nga man. Siyempre, kauban si Attorney Drew, kauban si Juanito, kauban ang among beauty queen, single, hamis o pamanit, wailain si Sam Paina. Ala. And yours truly, Konsyal Bernie Bitok-Bitok. Outside, nami karon sa Kings. Dili 4 Kings, ha? Lahat to yung gituan nga 4 Kings. Event center to. Nagulata mi dito. Wrong info. Wala, Kings lang yun. Nasa uptown. Niyana ba yun nga likod sa Four Kings? So niya tayo likod sa Four Kings. So, gidamay na ko sila diri sa AJ Thai. With an H, so Thai. Thai. So, para, nanamay mga Korean. Sunod, ato na punta sa Japanese. This time, gidala ta mo diri sa usa ka kanan nga Thai-inspired nga negosyo. Dapat nagyo H? Kay TH ma Thai. Okay? Kani combination ni Brad niya, mag-grill ka sa tunga, magsabaw ka sa kilid. May tawag gani, di ba? Unsay tawag galing ni boss? Kani- Ang ilang term ni kay mukata. Oh. See? So, gipang-arrange na ni boss. Yan. So kani pang-grill sa tunga, again ang sabaw. Burag shabu-shabu sa kilid. Sabong. Tapos grill sa tunga, mura og samgyup. Shagyup siya. Shagyup. Shagyup? Ano na ba gon? Pero again nata sa AJ Thai. Ayan. Pila gali ang price ani boss ang mukata? Ang mukata? 29. Oh, imagine 299 ra. 299 ra. Nanay sabaw, nanay kon 299. Di ba? Piso na lang para 300. Lalimang ka. Naka-save ka at least. Di ba? Okay. So, ito na. Kung saan kanang unlimited? Unlimited. 299. Is. Grabe ka paborito ka ayaw. Wow. Ang ganan ako sa Thai foods kay kanilang sawsawan kay medyo halang yun. Last time na ako diri, tissue ang ilang gihatag, nahurot na akong dapat ko nga dapat good morning towel inyong ibutang para sakto yun ang singot para buragikan ka nag-basketball. Tanaw, plena ka sauce tanan. Yan. Iyon na ba? Yan. O yun na Never ninyo. excited ko anong green nga Tapos, ang atong topic tungod kay Thai foods man ta karon. So, layo ra kay itong topic. Sige. Nangita ko sa connection. Sige, ha? Sige. Thai food, tapos actually wa siya connection. Actually nakadungog lang ko sa ako lang ning gihulam nga topic sa Cross-Eyed podcast. Mo na akong ginapaminawan pod nga podcast. Yes, bago na ko fan karon. Di ba? Kanang kwan sila mga exchange students nga niadto sa States. Ilang gina-share ilang stories, then they're also doing Bisaya podcast. So nakita na ko ni nga topic na ko nga ganahan ko ani nga topic. So unsay topic na to Sam palihog ko kay Englishman? What makes me jealous? Yeah. What makes me jealous? Sa Bisaya pa, unsay mga butang gakasina ka or gaka sa lain Bisaya sa jealous, suya, Envy? kasina. Envy mo siguro? Wow, English magunang English. Sorry. Samok sa ka ba? These are little things which is kita human as we are. Normal man gyud nang mga plastikan sa tagwa tama wa tay ginaselos. Yeah. Okay, so that's why think of things kanang simple lang ba like presa ko high school pa ko. Sus. Ang labi na nga gikan ko probinsya tapos Corpus Christi. Ang pinakaselos yun ako bay. Kaysa una dili pa man na black shoes sa una. Sa Corpus sa una bisag unsa nga shoes, pwede ra pam shoes. As long as karon kay formal black shoes man gyud. Sa amo sa una bisag unsa lang. basta black. So masuyag gyud ko sa mga sa una wala pa may class A nga Nike sa unang panahon. So kakaselos ko atong mga sapatos nga ginapalit yun sa Tobies. Katong mga tag
5,000, 8,000 nga mga sapatos. Or kung bag-o ni Jordan, more than ilahang sapatos. Bay. As in, super jealous yung ko na. Tapos, with matching John Sport bag. Magkapila ko kadungog sa mga anang Like John shoot. Sport. Sa Kanang una, John Sport dili mo, yun, kanang sa John una Sport. pa mo kong panahon, wala pa manggoy gabaligya og John Sport sa Cagayan. Ang maka John Sport lang is katoramang naasa si tawag ani, naasa ukay-ukay. Pero wala pa yung mga butik nga gapamiliyag dyan. So, kung naka John Sport ka sa una bay, it means to say nakay tita sa States. Dabi kay naka John Sport mo ko sa una. O, sosyal ka. Social. Sosyal ka. Pero sa Muslim ganun na pa. Ay, piki to. Ang zipper to kay YKK. As in super jealous yung sa high school. Kanang a certain student nga naka John Sport tapos original Nike shoes. High school. Dili lang sa tay kategory sa nato. High school lang sa tamuna or katong panahon ng eskwela ta. Attorney Drew, na ba kay kung sa imo ginakuan sa una? Sa high school pa ko kilig man kog backpack sen gita kuan pod. Sa to John Sport pod nga backpack. Bro, mo na siyang ultimate na ano Yeah, no, nakaingon ko nga murag dili man mi sa imong generation ni kasi. Pero grabe I ang hate John you. Sport. Okay nga. Kuan nga siya ba? Taas kayo ang generation nga daghay ganahan sa iya ha. I don't know, basin tungo na sa una kay nay mga series na kanang pang US nga series bitaw nga about teenagers. Dili Tapos ko sure. gasulob din sila og mga John John Sport. Sport. Or the idea lang yun nga, wala na ka John Sport like kagi padala sa kong tita. Ana, di mo. Social. Social ka. Sa ka year nag high school. di yan maklaruhay na ta. Sa ka year nag high school. 2000 nawala kong Sa man mo adiri. yeah. 2006. 2006 ako 99. Yeah. In fairness bisat na nangagap na di gyapon mo na sa John Batch Sport. siya dito attorney. Rare. Seryoso? 7 man to 6 something. Wow, palimot-limot siya. Ikaw, sige, Juan, high school ta. Unsay selos kay ka? Or unsay mga butang High school. ginaselos, naggaselos ka? Wala kay ko actually dili kay ko kuan man good gaselos. Wow. Kung love lang, Perfect kung love lang. person kay Kabay. Galista jud ko ba? Perfect kan Pero gika. di siya nalista. Relationship Try lang. siguro na yun mo. Pareha sila doon ni Kuan kay relationship ang nasa man. Excuse me. Kung relationship po dili ko siloso. Okay. Kung sa high school, during sa high school, ako gasilosan ng yun is kanang maglaag. Kanang tugtan maglaag, mag-overnight. Ah, yeah, tama. Though ako ang lalaki lalaki ko sa balay, pero di ko gatugtan. Ano man, strict imong parents? Basing maburos ka? Alam murag na remember kanang kung manangid ko dili ko tugtan. Masuya ko sa mga uban bitaw kung nay magpapa nga tugtan sila diretso ba. Na maglag matug dagat mo nang sa high school di na ko manangid. Mao lagi ning atong lagi ba? Para din mo ni Mrs. nga mo sa iyahang murag kuan sa una kay dili tugtan Oh. nga mag-ano. Mo nang sa una gakantsawan ko sa akong ex. Sa akong ex nga. Wow. Mura kag kanang Nakauyab. Di mura kag kanang Kayo yan. Nakauyab siya high school na siya Murag- love life. mura daw ko kanang babae daw kay mas stricto Sheltered. kayo. Mura kang dili ko tugdan. I don't know, nana lang siguro ang practice sa akong parents. Pero so nito man saga. Oh, pero Wow. siyempre mo tipas man yun ta, siyempre lalaki ba yun. Ah. Mula agad ka, di ba? Mula agad ka. Ikaw Elvis. Elvis na noon. Sorry. High school man. Ano lugar? Takaroon Kay kabalo ko sa high school ka Elvis magitawag sa imo. Di pa man kasam. Lagi ka na sa nagsagunang sa mga nakikinig sa sa mga nakikinig pwede ito ana to siya Sa ikaw high school ka unsay imong of course ang ako yung gasilusan is female nga uniform sinasabi ko talaga sa iyo oo high school pa lang dream ko na yan dai Wala in fairness karon no kay allowed na no. Allowed na. oh yes Especially super ang COC. uy ginoo ko sinasabi ko talaga sa iyo Kato nito to sa national school na may allowed naman sa public schools uban. Ay mo sus ba? ing ani ka taas nga buhok sa una pahaka na nasa mo na nakalinya na sa gunting sinasabi ko talaga sa iyo Ay tama. Uy, maghilak Bawal ni anak sa bawal una. ang long hair no. true Kung LGBT sinasabi ka. ko talaga sa iyo So, ikaw sa di una? ako sa high school excuse me Naki love life? Yes!
Yes, I got Gawin? two. Sana all. Uy, wala yun na char actually. Pareha mo ni Mrs. na may mga love life sa high school. Oo. Ay, wala na Kami kay love wala. life. Ano ba? King. Okay. Wala ko'y love life. Usap po na sa akong ginasilosan. Wala ko'y love life sa high school. ba? Kaya di ko ka-afford. Kay, usay, pag muingon ang crush nga, uy, dungan tag lunch, ato tag McDo. Oh. So, pag McDo nga itong balon 20 ra. Uy, ako pag uyab-uyab po na ako sa high school, so it's very economical. Ah! Kaya pag wako'y Paki-explain daw, anong pag magigag- wako'y balon ko nang gutom ka ayo ko. Gipalit na ako kung kwarta og si ED. Ers. Si Iding mo man ang Ay, ni- Current pa. Event Digest, sinasabi ko sa iyo. Tama. Sinasabi ko talaga sa iyo, dai. Kamulo tag istorya gasugod na ko. Oo, smooth to siya. Kanang, ay, napaday ni, gaselos ko sa mga varsity. Ay, di ay. Ang mga varsity, pasaylo ako medyo dili kay bright sa school. Pero daghan kay gakiligon sa ila ha, mga shoes yan. O, bito, bisag dili kay sila kagwapuhan, Di isa no? kagwapuhan pag Oo. pag naka sports attire. Oo. My God, wala na. Basin sa uniform nagdaog. As Oo. in, daghan gyud ka ang siya sa ilang bisan bitaw pag human nilag dula bisag nanimaw pilang ilo kay daghan gyapon man. Yung mga bayhana kay mga damak. Ikaw po din, ano man sad ko. Ay, excuse me. Tapos usahay, dili sila ga-exam pero gakapasar sila kay tungkol kay varsity man. Oo. Huy, gwapa kay ka og ang imuhang ka-charmos kay varsity. Ay, oh, correct. Kana ihatag Long niya hair. sa imo bitaw ang iyahang kuan bitaw Yung jersey. Yung jersey. Ay. Ayun. Sorry. Nakarelate Tama. sa siya, masiguro to. Ay, kibali ka nang ihatag sa imong Oo. jersey. Kaya Natagaan mo doon ka? din siya sa imo kay kuan yung tao yan. Tagal mo siya tubig dayon. Natagaan kay jersey, Sam? Ha? Natagaan kay jersey? Oo. Hey! May sana Hey, all. ano ba yan? Pagluto. In fairness, sa college na ako nag-experience na kanang magsayaw mi nanasiling-ling atong trapo-trapo sa singon. Sige, kilig. We were college while we were practicing, sila mami magpalit og crack pandesal para snacks. Oh, ana. Sa una. Dito mi sa bahok kay mi og kanang kuan. Bahok kayo mi og kanang yuta kay dito mi sa soccer field. Kanang di ba dahil sa UST sa MPSC? MPSC. Di ba pa man ang building sa una, hawan pa man na Soccer sa field mga pa. panahon, soccer field. Kapas pa ko, ana. So nagligid-ligi mi na bahok kay mi Bermuda dai. Pero tungod lagi kay love lagi. Di ba? So humot kayo. Then mo gini siya sakto nga setup ang lalaki ang magluto ha. Kaming mga babae magulat ra gyud mi actually. Kani lang Okay, sabaw okay, na okay. mo, Kami dili na may bala butang na. sa Kami bala. kilid. Minsan. Ana, Oo. okay. Tapos kaning mga shrimps dali ni sa kuan ni siya. Dili Grabe sa ba? Sa sabaw. 299, ano na siya, kompleto. 299 ni siya. Kompleto squid, sabaw. Dili siya char nga squid, ah. Na siya, Nali-char nga squid? Ready tinood Sige nga siya squid. char nga squid. Plastic. O na pa yung mga crab meat. O. Guma siguro itong mga kan, guma. Yan. My daughter is waiting in front. So, pwede ka mga yan. ang ako sa Deeng Jelosan, Jelosan sa, Angelosan. sa high school, kaya na anytime maka-eat out. Yan, So, asa. pasabot. And it ka ng mga friends ni mga dato bitaw anytime sila gusto ko mag-Jollibee, gusto ko Ayos, di ba? Oo, no. Yeah. Nakita ka balon rata. True. Gusto sa nato nga magpalit-palit or alin ta ka afford oy. Oo. Ay, sa... Kaya nga tong balon mo naman gud ang net, apil lang gud ang pliti diyan. Mo nang karon nakahurot ang sweldo sa eat out. Joke lang. O so what? Napud ako, kasi gaselos ko kay sa mga kuan, taga-mogs. Kaya Oh. dili mo ko mogs. I'm from Okay. Mogs. Gaselos ko kay doon kasi sila sa mga mall sa kuan. Pisti ang pag-unsa. Naulit ko. Ano ka mag-unsay curse Di kami namin sa bulwa, so kami. Ako gini. Layo mo sa sentro. Ang tinakaw nagsasya sa Mogs kay home of the champion. True. Ay, sila true. Kaduol sa mall. Isunod ako ng istilan sa mall sunod. Sinasabi ko sa'yo. Tungod dahil kilayo sila sa syudad. Oo. Diba? Unya kay kami man din mag-dominate din sa Gaisano Mall. Oo. Nagkan kayo og Mogs dadto. Sige pagkuan-kuan mo karon. Ana man dayon na sa una. Tapos kami dol sa Gaisano, magulad dami nga mag 50% off ang cheese bread sa Stevens. Muna siya mong mga karanasan. Muna ganan din ako nga sauce nila. Kani kay medyo sweet something din. Kani din halang kayo. Oh. Nga makalimot yung nga kinsa ka. Tapos, chopstick dito. No? Nasa likod ang chopstick. May gana yan. Chopstick ito para gid atong ikuan ng ana. Okay. So like I said, gwapo ni nga porma kay mag
magsugba ka sa tunga, gasabaw ka sa kilid, o asa pa ka. Taon-taon na pag magbatil sa imong atubangan. Huy, times sa. Huy, sa nakabatil. May magbatil. Sa na, oy. Magbatil og itlog. Kay ibutang part sa ano. Part siya sa kuan. Part sa Nakuyawan ko gamay choreography. sa pagbatil. Ipakita si boss Pasiglain na ang magbatil. batilon. Na may laing nga baka ba? Nawa si boss magbatil. Si boss ang magbatil? Siya magbatil sa tubangan ni Sam Mangegala. Huy, ginoo Yeah, ko. oh, nagbatil lang. Ginoo Kaya na, Ginoo ko. gibatilan at tubangan. Dili pa ba ni makagaba si kuya? Char lang. Char lang. Yan. di Yung pack. Ibutan na siya sa sabaw. Alala. Ibutan na siya sa sabaw. Ano di ang shabu-shabu. Yes. Pero I think dili. Ano ba yung shabu-shabu? Na-style sa shabu-shabu nga ang karne mismo di mo i-grill, imo siyang isaw-saw sa boiling sabaw. Antod na mawala yung pagkapula pag medyo okay na. Imo na diretso i-dive sa sauce. Tapos pag na yun mo sa noak. Gichika-chikahon na gid minimo actually. Gichika-chikahon na gid minimo. Wato. Ers kay ka, grabe kay ka Ers. Kuan na day. Layo mo ka sa kuan. Ana, Ana. Sagol eh. pwede nimo isaw-saw sa sabaw para Tama. medyo mo umok siya gamay. Ana. Murag sa sige ni mog demo ko mahurot na ha. Oh, tapos i-dive nimo din sa sauce. Ana. Pag dive nimo sa sauce diha, lami-lami man ni butangan nimo gamay og pinjo halang. Kanang green pack. Pag nuot Nami race. Mo gini. Sarap. Naglaway na ko ang agpas. Ang ato ang karni kimagawa na unsa. Lagi, nag-un ni. Nag-on ni. Ano, one day. O tapos diri dayon, o diri na nimo isagol imong kuan. Sabaw diri yo. Yan, pagkalami. Lovely. Lovely. Kamo ba ganahan pag ay o nagplastikan lang mo nga ganahan mo mga ingani, Uy, actually. di ba? It's very in. So Ano katong mo- imong boyfriend nga kuan, 299 na lang. Day. Kaya ra kay nimo day. Garbosa na ka. Rate ra sa singing. Kaysa dito nimo ikuan dito sa 499 nga samgo wa pay sabaw. Actually. Namalhan pa mo. Sakto ra sa. Ay, pagkalami. Nadong ganing ito. Gusto ko mo try sa ASMR. Si tantong lang parang madawala. ASMR. ASMR. Tanawan niyo ba? Akong higupon ng sabaw. Ay, malamig kayo. oh. Akong sana, tama ka, remember na ko, gajelos ko sa una sa akong mga classmate na maka-afford og piatos. Piatos. Piatos? Di ko ka-afford og piatos sa unang As panahon. in? High school. Same high school. Di ba, murag di social ka ng piatos? Ang baon high school, Kaunsa ko? 30. Ang 10 pamasahe. Oh, lagi. 20 day pamasahe back and forth. 10 dayon snack. So, akong ma-afford daw sa una kay ko, nagsapil-tapil. Di ay? Pag simbolo kay nasa kanang kapobrehon ng mga kuan ba, mga puto-puto, sapin-sapin, maha. Yeah. Maski ka na bitang private school kung nag-high school, marang di ka na feel nga, private school. Grabe din ang simbolo eh. Pero tinan mga bigay mo, mga pinakabarato. Ay, nun. Kanang maha gamay, sus Ginoo ko. Napay sa una kanang pizza nga yam-yam. Lami ba na kayo? Tama. Pinibalik na sila karon bago lang. As in. Tama ka na bay, the best ka na bay. Kung na kay snack ngayon anak, tag 7, ano yun, remember pa lang tag 7 na siya. But, grabe. Pero sa Ikaw ang una, bato. kuan gyapon na kay kung magsupaw biya ka, social na biya ka. Dilay man naman siya pa. So, gagagmay man, tag 5. Itong gagmay, bitaw nga, tag siya pa oo. 5. Gaselos ko pagtanggal sa polo shirt, ang undershirt nila branded Nike. Usahay dako kay ang check sa likod sumurag, di ba kung ang uniform mura man nipis man na, di ba? Maklaro din ang check sa likod, ang undershirt. My God, kita ni di taka. Ato plain shirt, guitar lang yung guitar. Uy, in fairness, karon ang guitar, mahal na. Mahal na. Niadto mi sa mall, abi na mo ang guitar barato or something. Di mahal na ba yun? Di nasad makuan. Notebook, sus nato naman ni naistoryahan, di ba? Last Sa time. kiti pang sosyal nga kuan, Katleya. Stingler? Yes, Orions. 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 Katong Yeah. apple siya nga greens. Sosyal. Green apple dayon. Green apple tama. Green apple. Kana. Gaselos ko ana. Bay, my God. Kana, ay, of course, kinsa bay dili magselos sa imong mga classmate nga ginahatod og car. Ay, true. Tapos mag-abot mo sa It's a gate. dream. Pag abrihan na ba'y masimutan nimo ang baho sa aircon. Na-feel mo na nga baho anang Yeah. ang aircon o ang car refreshener.
Yeah. Ay, true. As in, kuan siya bay ka ng, mo ni ang smell sa dato bay. Correct. Tapos, hoy, ay. Ana. Pero wala pa nun to sa among nga time ang katong naailigid ng mga bag. Ako, elementary ko, ana. Elementary pa man na siya. Pero wala na ko ana sa elementary pa ako Uy, katisting. nanagito sa mo katong shoes nga nailigid. Ay, oo. Oh, di ba? Tama. Kanang Elementary, lamig manggod Uy, lamig ka, college, si Cons. Lamig to siya sa kuan, lamig to siya sa malls. Na di manggaling mi kapod og bisag may tikid lang. Tapos sa una hayara makapalit og mahal-mahal nga kuan kay inutang sa kuan kanang W Brown. Karabitong sa kanam ko sa mga kumpanya, namo na isang mag-dealer. Tanada yung mga brochure, di ba? Uy, pinaka-the best sapatos. ng W Brown, uy. W Brown lagi. Ang problema lang, ang gipalit ni mama, grade 5 pa ko, ang gipalit niya, pang first year high school na nga size. Para daw magamit og kuan. Anong dako man kay ni ma? May na kay para magamit pa gyud nimo kay mo dako pa man ka. Naligod So, di kayo. so ang ending, pag sulob nimo, mura ka og si McDonald's. Dagko kay mong mga sapa. Sa man ni, uy, di mata. Taganahan be tatong, labi na katong gakaselos ko sa una. Nagito yung model sa una nga Adidas, bay. Adidas na itom ang kulot burag strap in ba ita man nga ana katog yun nga kain og sapatos bay wagi ko nakatilaw wagi ko nakatesting sa ingato nga sapatos pero niabot gyud ko bay naka nanggawas ako Di medyas ayo. sa sapatos bay Ko in fairness na lang Ikapila lagi patahi. lagi. Ako in Nihagi fairness na ako kung papa kay mananahi mong sapatos. Oh, so unay ra ko. Sure? Yes. Basta Yeah. sa What is papa ko usually nakapatay sa fair? una. so kanang tayo ng mga lapalapa ano? Yes. Ah. Muna trademark sa mong family. Tigkuan og sapatos Yes. Nabot ko sa Panahi og sapatos. Ikatulo nagipatahi. Dira sa pabayo Yung ano, ni di sa ba? una. Tapos gipatahi andi narang-arang na pud gamay di feel na pud nimo mura na pud kag Bago. bag-o pero actually karang gid siya bay. Sa una sa amo sa mga goy, ang best project i-display pag-abot sa intramurals, barang open house. So minto si pag na-display imong project, mo'y pinaka the best nimo nga project. Di ko ka-relate. Kaya wala minana. Wala inana. Ang problema sa ako bay kay ako mama kay so independent, ni dako siya nga independent. So gusto niya pud nga ako independent. So dili ko tabangan ni mama. Bisag pagkat, dili ko niya tabangan. Bisag pag-glue. So ang resulta, hiwi-hiwi yun. So wala gyud ko sukad sa entire na kong elementary years nga na-display akong project kay pangit man yun. Magselos ko kay ang akong mga classmates, grabig paningot kay bisag pagbitbit sa project ilang mama ang nagbitbit. Di ba kanang lauso ng project so si tawag nila nang magbot kag mga miniature na balay-balay. Si tawag na? Diorama. Lay po tong diaphragm. Hoy. O kana ba nga mga pang ano-ano o. Di nakita ko tanog yun ako matay ilang mama magigabot ani bay. Oo. Pero di lang po na ambot po ni mga teachera po. Shout out to ng mga teachers mo ah. Mga unfair sad mo. Dapat inyong i-check kung sila ba nagbuhat. Correct. So siyempre wala gyud hiwi akong ginuntingan ang Oo. mga face pangit. So ang the best thing din ang nitabo. Di sila mo nga display. Mm. So kung magsikog tanaw-tanaw, abi na ako na display nga ako giuli na di ay so nga nauli man ni sa mo teacher ay wala mo na qualify para ma-display. Ni sukad wala gyud na. So mo to nga time na nagsugod kog mahay sa akong Ang face ba yung kikatong Zoe ba? Ay true no. Kanang mugahi pero kayo. Oo. walay face no. Mm. Mahal magandang Elmer's glue sa unang panahon. Ay true. Social man Mahal na. kaayo. Ang- Hey, mo sugot ra man tagkanon. Unsa di ay ka? Excuse me. Misugot ra tagkanon. Oo. Nabo gyud to by words ba nga miski eraser kay chinelas ang gamit. Huy. Oo, Grabe na actually. gyud nga kuan signs of poverty. Grabe. Pwede na chinilas. Pero pangit man kayo kay mukatag man ang itom na Ah. ma-erase siya pero Magisi mo pil. my God, kung makapalit kag katong liquid eraser. Social na kay Social. ka-anak ka sa principal. Correct. OFW imong parents. Correct. Kung naka-afford ka og liquid eraser, di pa karon gabi na barato na kay ba. Even mga ballpen karon ng mga social, barato na kay ba yun, natag 250 ana. Mato ka karon og kuan badagan na kay sa unang panahon. Makapalit ko kag sign pen nga stapler ba kuan. Basta katong sign pen bitaw nga makita gani mong ink nga baga kayo. Grabe social na kay katong nga time. Pag sabot na maka-afford kag highlighters. Correct. Highlighter gyud no? Kada ba itong sa imong notes Yes. sa book? Aha. So, ilan nimo nga social ba kay naka-highlight? Colorful. Talay lahi na Stabilo. pink. Back.
Ana, dito na discover ni Elvis nga medyo yuya siya. Baba. Mas ganahan mo siya Baba. pink nga highlight. Abas. Di mo siya ganahag blue. Abas. Makasuya. No? Stabilo to, naka-remember ko na stabilo. Stabilo ba yun? Grabe. Grabe atong istoryan, high school pa lang. Dili pa lang galing current nga pagselos ang atong istoryahan, no? Lagi. Again, good vibe lang niya. I mean, like, amo lang ginapakita nga, we're just humans. So when we transfer, imagine niyo ang akong kuan. Ikaw taga syudad mo gyud ba? Ikaw. Yeah. Ikaw Juan, di ba? Boy Burgos man ka. Aw, inyong balay original. Chano. O Chano, di mga ikaw ba asa man ka? Originally. Originally? Gamitig mic ko. Unsa daw? Kagayan naman jud ko nagdako. O kagaya so syudad na gyud mo. Syudad So na ako probinsya gyud ko nagdako. So nibaling ko diri third year high school na. So sa karon that's grade 9 na karon. Imagine niyo probinsyano ko nagsyudad din ko tapos automatic nag Corpus Christi nga medyo kabalo na ka medyo socialite. Lay ang Corpus sa una kumaminaw kag FM station nga mga sa Bisaya. Ew. Yeah, true. Yak. Ay. Dapat Killer B. Dili pwede Sandy dapat- 1. Dili pwede ka ng mga campus radio imong paminahon. Dapat mga Sandy 101. Sandy 101, di pag ito kayo ang usa to Killer B pag yun. So English, di ka pwede mo play di ang mga Tagalog ng mga songs. Anyway, so na probinsyano ko, so nakuan ko sa akong kaugalingon. Naden ko'y classmate. Nga ang balay sa una, wala pa man ng Xavier Estates. Bumaning simbolo karon sa medyo Golden Village. Ano dapat? Kanang diri sa kanang diya ka na sa Jarbora na karon nga hospital ka na sa unahan. Ah, tama. Sa Carmen. Sa City Hospital ka nang Na sa unahan. Unahan. Socialite ka na diya sa unang panakoy classmate ay iyang balay nasa pinakatas ay really a Okay. mansion bay. Kana bang first time ko kita bay nga tama no ang katabang na gyud ay own room. Kay naman mi sa una yayayaya taraw katabang pero magbanig naman sa sala. Kay barag relative sa to kay gipay eskwela barang ana ba. As in na-amaze ko ba nga mansion bay. So nagngangagyug ko. So nagselos gyud ko. Imagine nun mo among balay sa una balulang nga perting gamaya. Kani siguro tong gikanan mura ni ang sala anara. Taka to mansion. So nagselos gyud ko. Pero in fairness to that jealousy, nayong gyud ko nga someday nagyug ko'y makatisting lagi pang kuanig subdivision. Subdivision. Di ba social sa una no? Pag kag subdivision, social. Social. Di ba no? Pag subdivision, okay na. Bahala pa og mga low budget subdivision na. Pero sa ngalan nga subdivision, social na. Ta Golden Village pag yun to. Ay wala na. Usahay galing bisag dili akong sakyanan, nakisakay ra ko. Feeling na ako nga ako ang sakyanan. Usahay ka na magsakay bitaw kag pick up. Bisag nagoy lingkuranan sulod dito ka sa likod kay para makita ka sa mga tao feeling nimo Pick up. ikaw ang tag-iya sa pick up. Di ko kapod og kolon. Sumasuya ka ko ang kolon nimo Benz. Correct. Or unsay kuan nimo Dili makasuya. ko fan sa kulon. Dahil ko mga classmates sa una nga hilig og kulon pero ako dili ko ga. Ang naitabo sa mo manggod, dance troupe manggod mi. So pag humansingot ka, so after ka mag-ilis, natin kay spray sa mong body. Siyempre. Takong sa una kay tama, Bambini ra o Green Cross, humot ka karon pag action ni mong lakaw na hanginan lang ka, wala na ibaho. Mapalong ang bao. Tapos pag ukasukas ni mo, my God, ang imong garter, dapat bench. Correct. Grabe akong kuan, no? Grabe akong hugot, no? Mo, sa imo man siguro nga. Imo ni- Actually, ako din eh. Sorry kay nadamay lang yun mo, ani. So, oo. Ako lang yun nga hugot ni Manigal. Pero masaya naman ang kuan. Karon. Sige na. Tesa. Ano paspas ki maluto inyo kamo kay dugi kay. Mas mahal among bayad dire. Ano din yun? Uy? Kini na karon. Sige, para kay kulang atong oras di kung high school lang atong istorya, puro lang ni hugot ato eh. Karon. Unsay mga butang nga kanang kuan mo? Jealous mo.